everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Ni Asia, ni Anasab siya. Magadali ako. Muato ako sa nurse's station. Dili na ko makaanos. Dili na ako maantos ang kahadlok ni Napita. Mubiya na ako. Miss, mahimo ko ba ikasulti ang doktor? Miss, ay wala ka ba makabati na ko, miss? Nagsigir gihapon siya og duka. Nagsigir og sulat ni anang chat sa iyang atubangan. Miss, hala, muyanghag na siya. Time pa. Ako may gitanaw. So ako yung ginanag-ungo? Ni, nalimot ko. Namutang malikog Facebook ganina o wa pa na ako maibot gikan sa akong naong kaya akong gipauga. Ay, kiahak, uy. Naaan may nung kog ungo. Kaluoy in town. Nahadlok na inuon. Og, tua, midagan og kusog kayo. Uy, hala, asa mo siya paingon? Mao mo siya nagbantay ng pasyente diha ng room 366. Nga dili layo din sa nurse station. Pero, milapas lagi to siya. Hala, asa dito siya paingon? Nagsigil lagi kaya po siya dagan. Ay, ano magito? Ay, nag-aabot na magito ako ang ilog si Mod ako sa kahangak. Ganina pa kong dinagan. Pero, ngano man eh, wala pa maging kumaabot sa lawakan na himutangan ni Osteng. Ay, dili na kito madala. Murag ako yapon ako sa kahangak. Munong ako. Dili una. Mulingi una ko sa kuluya. Kung wala ba makasunod ako kitong unga. Ay! Salamat in taon, Diyos ko. Wala na siya makasunod na ako. Mahulong na ako. Kahangak kayod. Murag, layo na kayod. Katong akong nadaganan. Ganina pa ko kuninagan. Milapas naman tingali ko. Tungod sa kong kakuyaw. Ay, giatot ba yan ito? Ay, mubalik na sad ko ini karon sa akong age. Ay, naman di ay kong dapitan abot ini. Murag wala man yung ko maatog layo. Kay, maor magkitong dapita. Memorize ka na ako ning dapita sa pilakaadlaw na namong ista din ni Usteng. Wala pa ko malapas, oy. Nara masudahan ang nurse station, Ugo niya, kada sunod ka kwarto. Mao na kada ang lawak na himutangan ni Usting din sa ospital. Pero tayo sa lagi. Nga laging wala pa mo ko maabot sa iyahang kwarto, ay. Posible ka nga sa ako or tugatong hadlok. Nagatuwa ko nga, nagadagan ako, pero wala di ay. Why, giahak biya dito, ay. Kauhaw, bayak nitong bisyuha, ay. May tulong akong tubig, gikan sa kuluya. Ay, salamat itawan, kay may nakadungog. Dawaton ako, ay. Uhaw na yung kaayo. Ay, Tay ba? May bitulong akong tubig? May nakadungog na nag-self-raman ako? Ako naman kito nagsusturya? Yan nakadungog siya? Kinsa may nagatunol akong tubig. Type, murag, pilit-pilit sa baba. Ispiso po tubiga. Tubig? Ispiso? Siya naman nagkatong...
nga gitunol na ako kaganina. Nagakadugo man kini. Dugo, dugo. Nakainom akong dugo. Kaluod, kaluod. Kaluod. Nahurat akong inom ako sa kabatang dugo. Kaluod. May miyapuhap sa ako. Buko-buko samtang misuka ako. Kisay. Ikaw! Ikaw! Ay, salamat! Salamat! Naabot ang ko din sa kwarto ni Usteng. Human kong magdalagan og dugay kayo. Naabot ang din tao ko. Teng! Teng! May balita ko ni mo, Teng. Kinala makagawa sa kitagikan din ni Teng. Dili na yun ako kaya, Teng. Nakita ko yun siya. Si Inday Mila. Iya kong gihapuhap, Teng. Teng! Hoy! Teng! Wala ka lang ba isulti na ko, Teng? Uy! Tubag! Tubag, uy, Teng! Misiga pa naman ko ng imuhag mga mata! Teng! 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 Paminaw na ko, Teng! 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 Naunsa ba ka? Ganun nagasigaram ni imuhang mata, ay! Uy, pagtarong ba? Teng! Patay na ka? Uy, Usteng! Pagtarong diha! Patay na ka? Ay, salamat buhi ka pa man di ay. Magtarong itang parusun di karon. Minga nga ka naman ang diha. Sige, sige, sige. Sulte! Sulte! Ha? Usyala no ay! Pagtarong ay! May buot ka bang isulte? Nga dili ka man makalitok og tarong. Mura ka ba tao gi-atake? Ha? Gi-atake ka, Teng? Milingo. Ay, wala. Unya nga, ano man na, ha? Nawala lamang ako pila ka minutos din, he, nga ingon ana na ka? Pagtarong ba? Useng? Useng na usap magkaoy? Usap ka na yung magibuhat? Useng, pagtarong ka na, ha? Hala, ang iya mga mata. Mura magipikat o tuya. Useng! Usyalan na hitabo ni mo, oy! Syalan ka! Hala. Misikat siya maayo. Wala, murag atake. Dili na kini mahimo. Ay bahala na. Pasaylo ako, Teng, pero mubiya na ko gikan dinhi, Teng. Biya na lang tika, Teng. Bahala ka diha, Teng. Ay, buhing akong mga mata. Ayaw pugsas pagbuga. Masingay kong biyahe, maluoy ka. Balik, uy! Nabati ko ang tanang ipanulti ni Masing kaganiha. Pero ganong di man siya makabati sa kong tingong. Unong ginako. Unong ginatao ko. Nawa sa akong atubangan. Wala si Mila. Ay, salamat. Salamat, Diyos ko. Misay, bangag sa ilong. Yan ang gibuhian sa pagpikat ng akong mga mata. Ay, salamat. Pero no ni? Unsay nahitabo sa akong mga mata? Ha? Ngano? Dili ko siya mapiyong. Oh? Ha? Bisa kung saan ko sa pagpaningkamot nga mapiyong ko kini. Pero dili ko makahimo. Alala, katos na. Dili yun. Ano ni? Ganong dili ko mapiyong ang akong mga mata. Lola, kumusta na? Unsa na isulti sa mga doktor? Makabalhin na ako dito sa ospital sa syudad? Yes, iho. Ang namnang tanan, i-transfer ka na karon. Salamat. Thank you, Lola. Tanan alang kanimo, apo. Ay, sa katapusan. Makabiya na yung tagikan din eh. Yes, Stanley. Wa na niya makahasol pa nato. Magmalinaw na kita pagbalik, iho. Ngano? May problema ba? Nganong lawom ang imong pangupaw?
Wa, Lola. Wa ka na'y angay panghuna-unaon, apo. May nakontak na kumupalit sa atong mansyon. Ingon man, dealer alang sa atong kayutaan. Busa, samtang ato kita sa laing nasod, mahimo pagyapon kita sa pagpakabuhi sama sa mga hari ug reyna. Come on. May wa ka isulti ni Lula. Mipayom ka. Apan wa kini mo abot sa imong mga mata. Napugos ka lang. Oh, sige na. You know you can tell me everything, apo. Wa lang ko masayod. Kung normal pa paghihapon ang dagan sa akong kinabuhi, human ining tanan, Lola. Why not? We have all the resources. May kwarta ta. Oo. Pero ang akong panagway, Lola, ingon na kini hangtod sa akong kamatayon. Batik na kong naong. Wa na'y babae nga mulingi pa na ako, Lola. Dili ka na tinuod. Gwapo ka lang gihapon, Stanley. Lola. And besides, unsa may angin imong kabalakan? Adto kita sa laing nasod, apo. Og naa didto ang mga maayong mga doktor. Iparekonstrukta ang imong parte sa naong nga nakupa. Maulian pa ka kining dakong uwat sa akong kilay o kapapangig, Lola? Well, kung dili maulian, at least, munipis-nipis ka ng imong uwat. Mubayad ko sa labing maayong doktor nga makapauli sa kanhin imong hitsuraw. O kung dili man, pues, dili paghihapon ka na problema. Muduol paghihapon ang mga babae nimo. Kay bayran ta ang matag babae nga mulipay nimo, Stanley. Lola. Problem solved. Dili ba? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!